Ang atong gipili nga tema sa atong kapistahan karon mao ang San Vicente Ferrer sa mga devotos sumbanan sa pagkabig o pagbalaan sa katawhan. Sa atong siyam kaadlaw nga nagnobina ta sa inyong paminaw, mga deboto manggid ta sa San Vicente Ferrer, naamoy nakabig wa kinsay nakakabig din ta sa kamot wa naman oy nanimba. Unsa man ang makabig kana bang mubalik og sunod sa Ginoo, mubalik pag pamati og pagsunod sa pulong sa Ginoo. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga apostoles, ang unang mga sinugo gyud, sinaliga ni Kristo, ang gibuhat nila mao gyud ang pagwali sa pulong sa Ginoo aron daghan ang motuo og makabig. Kay ang pulong manggis Ginoo ang makakabig nato. Si San Vicente Ferrer naa ni siya'y pako tungod kay grabe kay siyang mudani og mga tao balik sa Ginoo, mga erehes, mga laig relihiyon, hasta pa ang lain-laing mga katawhan nga dili na gyud ba angayan nga mukabig sa Ginoo kay mga bisyoso, galunang sa bisyo, sa sala, nangakabig ngadto sa Ginoo. Unsa may iyang gibuhat, ang pulong sa Ginoo gitun-an niya pag-ayo. Lingay mong tupad, ing nakadaadlaw nagtuon kas pulong sa Ginoo. Lain man tagitun-an ang pagkiskis mas kilay hinuon, ang pagpaputi mas naong, ang pagpakolors buhok, nawa na patay ta diha. Tun-i ang pulong sa Ginoo. Ang ikaduha nga gihimo ni San Vicente nganong nakakabig siyag maayo og mga tao tungod kay gipuy-an niya ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo, nga iyang nakatunan diha sa pulong ni Kristo. Ikaduhang lingi sa imong tupad be, ang di mo lingi kauban siyawa ing na unsay kinabuhi nga imong gipuy-an ron. Kay magpista ta nya ang atong una-hunaon ang hikay rasad unsa man na kinabuhi ng Kristo. Posible kay si Kristo mutambong man itong kumbira, posible tingali. Ang atong una-hunaon kwarta ra gyud. Sa atong unang pagbasa naa sila'y mga pagkaon nya ilang i-distribute ang pagkaon ana hangtod ang mga kauban nila, ang Grego o ang lain-laing pinulungan, nag-away na kay wa kuno matarong og apod-apod ang ilang pagkaon, ang ilang mga sustento ba. Mao na nga niingon ang mga apostoles, dili maayo nga anhin na lang may magsigig atiman aning aspeto nga kwarta og pagkaon kay di nami kasangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang kinabuhi di ay sa mga apostoles o kinabuhi ni Kristo o kinabuhi ni San Vicente Ferrer dili or wa makasintro sa pagkaon sa lawas. Although apil na siya pero wa makasintro diha. Unsa man ilang sentro ang pagkaon sa kalag. Kay kani man kung masintro na tas pagkaon sa lawas, unsa may mahitabo? Magsigi na lang tag tigom o kwarta kay para ipakaon sa atong lawas. Pero ang pagkaos kalag, sa may buhaton, magsigitag sangyaw, magsigitag lakaw, kay daghan, kay diha,
ang wa gyud kasabot, wa akakita, wa pa kasinati sa pagkaon sa kalag. Mao bitaw ang una natong gibuhat dinhi kadtong Triduum, nagmotorcade ta. Unsa may gibuhat sa mga kapilya, naghimo sila mga pasundayag nga nagpakita sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Haron kadtong mga tao nga dito sa ilang lugar, ilang kapilya nga mananaw sa ilang gibuhat, at least masudlan ilang hunahuna bahin sa kaayuhan sa kalag nga gihimo ni San Vicente Ferrer. Masangyawan ba? Niya ang sunod, doon natay mga nights. Atay mga nights din ang kagabi mo to'y katapusan. Concert sa Sweet Notes. Ambot unsay gipasundayag dito. Pagkaon katos kalag o dili? Ang sa inyong paminaw, katong atong Teacher's Night, ang sa to'y sunod na itong kalihukan, paghuman sa Teacher's Night, ang sa to? Baili sa di mo to baili pa yun. Ang sa to'y itong gihimo ato, Teacher's Night, niya pagsunod ato, murag katong singing competition, niya pagsunod, kato dayong bailis tibok parokya. Ang sunod ang sumbaton. Pagsunod folk dance competitions, mga puro. Dayon sunod basketball exhibition sa Ateneo versus UB Junior Division. Nya pag ikapitong adlaw Miss Tourism. Pili ko nun ninyo, hain ani ang makakabig. Ikawalo, basketball exhibition na sad sa UB o UC Senior Division or Collegiate. Nya dayon kagabi Sweet Notes. Karong gabi disco. Sige. I-check ko no ana, hay man anay makakabig. Kining tanan makakabig gid ni. Unsa may unang timan-an, kung magkabig ang Ginoo, ang tao magkatigom, magkapundok. Mo na first nga, mo na ko ning gialaw ang kaning maong kalihukan kay mupundok man ang tao. Ikaduha, kinahanglan gyud do na didtoy presensya sa parokya. Mo nang do na tay opening prayer, nasa tay closing prayer, nasa mensahe ang pari. Mo mensahe gyud ang pari. Aron makasabot sila nga kini ding atong disco, kining atong competition halad ni sa Ginoo. Bahalag maminaw dili, do na day duha ka buok ditong maminaw, di okay na na. Ni ang tanan gasugal ra gyud. Okay lang, basta na duha, bisang ganig usa. Atod pang San Agustin, one soul is equivalent to one diocese. Unya, ikaduha, ikatulo, tudluan na to mga tao nga nagkapundok nga maghunahunag Ginoo. Nga kining akong talent, kining akong pagsayaw, maka kunik ni nakos Ginoo kay mao siya naghatag nako. Matod pa nakos mga player diri pagduwa nila nako basig gatuo mo nga lagsik kay murog lawas, may kay mong mudagan, may kay mong musyot anang bula, basig nagtuo mong di na mo mga matay. Kamong mga kuan, kamong mga apil aning beauty pageant, basig nagtuo mo ang inyo yung lawas ang kinahanglang beautiful. Naabya mo'y kalag na kinahanglan sang beautiful kay kung ang inyo ganing lawas mauray inyong paningkamutan na ma-beautiful niya ang inyong kalag daghan kay sa ugly, maapil sa na inyong lawas o kaagli. Kaya ang ila dito ang beautiful jud kuno kanamang yung ablihan ng imong lawas ka mga babae ba
Kanang ablihan yung lawas, kanang ang buko-buko, anay ali, anhin na lang itongtong dinhi, ang ali, para nila mo na beautiful. Oh, inoon, ambot ning akong kaubang pare, Father Ili, mutanaw, basta siya, ako mutanaw, sa guwana. Pero, ang kuyaw lagi, o di na takahibaw, nga naa di ay kalag. Ay, sampulan ta mo ha, doon ay usa ka Miss Universe, kaning contestant, nga akong nabasahan, nga naghikog, kay naresulta siyang kinabuhi, broken family, o niya, daghan na sa siyang na agi ang mga laki, manang pirmig yung bati ba, hangtod na feel giniya nga wa nagyoy lami yang kinabuhi o naghikog. Nasay nagdepresyon. Namanas Google inyo na makita. Nagdepresyon. Usa sa mga beauty queens. Ana. Nganong gibuwagan man to siya sa lalaki nga iyang nakuan nga perti man tang gwapahan niya. Ambot lang. Ay, imagine na lang gud kamo mga bana. Inyong asawa gwapa kayo, pero naabutan nimo nga naay laki. Abutan gini mo ba nga naay laki dito sa inyong balay, mugwapa pang naong anak dili. Sige, kamo sa mga babae, imong bana gwapo kay tanan, daghan pa kay kwarta, pero hasta imong manghod gitirahan, manghod nimong babae gitirahan, gikabit ba, mugwapo pang naong anang imong bana. Nga naman, ang naong nagpabilin, pero ang kalag naguba man. Paragod ka mo karon, sige mog simba, palit pa mog slat kay Padre Siano. Nakatukod ganitag kumbinto tungod aning mga slat-slat na to. Pero makadungog mo nga ang tanan dining asyirit akong gitirahan. Mga buntis na sila, moingon gyud mo, animal man din paria. Igsunod na kong misa dire, kagot nang ipon ninyo, labi na kamo mga pamilya ani mga asherits dinhi. Moingon gyud mo, panuway paria, animal yawang dako. Pero akong nawa mausab ha. Smile gyapon ko, pero ang akong smile para ninyo luod na. Nganuan, ang kalag way kahimsok. Ug mauna ang pulong sa Ginoo nga gipuy-an ni San Vicente Ferrer. Importante kaayo ang kalag. Ang lawas di na importante. Muna sila nagpuyo sa kakabos. Mabitan na mo yung kuno nyo, i-donate lang na inyong mga kwarta dinhi. Kay ato nang trabaho kumbinto. Inko nya pa dir, kumbinto kami rin magkutoy ang tiyan. Mas maayo pa magkutoy imong tiyan pero limpyo imong kalag. Kay nindot kay kamo smile inig kamatay nimo. Kanang mamatay kang way kaon, anong namatay man kay ngan acute ulcer, mag-smile pa kay. Nganong na ulcer man ka, wa naman ko mukaon. Ngano man ka mukaon? Akong gipalit og slat ang tanan. Oh, di ba? Smiling kay ka. Nya mamatay ka. Ini kamatay nimo sugaton ka San Vicente Ferrer. Uy, ngari sa langit, nagbaha ang pagkaon diri. Why cholesterol, why diabetes, why sakit, kaunta until without end. No? Ninduta na, nigiling nga imong tupad. Yung nakumusta imong kalag, guwapo or guwapa? Imong kalag ba? Basig naong gini mo imong gipaningkamutan, pero ang kalag di ay laksot. Laksot basta ng laksot. Ana na siya. Ang katapusang gibuhat ni San Vicente Ferrer mao ang paghingilin og mga yawa. Ang mga yawa mahinginlan ni San Vicente Ferrer. Ngano man tungod kay di sa mahadlok og yawa. Di sa siya mahadlok og yawaan. Unsa may buhaton sa yawa nato kung muatake na siya, iyatang hadlokon. Hadlokon ba? Nya kung mahadlok gani ka, igo din kaniya, kuha dayon. Gil, lingay mong tupad na di ka mahadlok, mamatay.
Hadlok gani ka, giyawaan na ka. Kuha makas ka, kaniwaan ni kahadlok eh. San Vicente, wa. Atubangon niya ang kasakit, ang sakit, o ang kamatayon. Way kahadlok, sama sa nila ni San Roque, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, maunay tinuod nga paghingilin sa yawa. Kita hinoon, kus magsigi manoon tag kanang sana kapakapa aron lang yun mawa ang atong sakit, hadlok man kaig masakit, hadlok kaig mamatay. Giyawaan ka dapita ang kahadlok. Ang mga apostoles wa say kahadlok sa kamatayon. Giatubang nila ang kamatayon nga malipayon, sama sa ni Kristo nga niatubang sa kamatayon nga way kahadlok. Naot paunta gini atong pagpista ni San Vicente Ferrer, maghatag ni og kabalaan sa atong kinabuhi tungod kay ato ng sundon ang iyang pagpaminaw, pagsangyaw o pagpuyo sa pulong sa Ginoo.